guys, good morning. Kami rin natugar kaya sila tirik siya TG Jin dito to ila mayor kay nag-upload man sila. Ay naman ko ni signal dito og magbi. Dala na po sila na uli na. Arang gauwa na mo uy, alas 2:30 mata naming tanan kay si Aliana kay gilantan. 38 agi sa gilanat. Gani nang kadlawon. Huy, taas og gilanat si Aliana gani nang kadlawon mata mi galag kadlawon alas 2:30 kay 38. Mag-uul lagi may pero ulian ramang po kikipainom ni nanay paracetamol. Dala ka-upload mo dang? Ha? Wow! Napaghapon ron. Naka-upload sila dito kay kasag mag-signal. Basta ko gabi. Parang mo anapod. Ako pa hinay. Ba? Uy, taga nga baniko. Lalit na nga baniko. Nang uli na sila tiri. Ha? Nang giniwang na yung tao mga katauhan. Ginitataran! Nana, may adlaw yung silang. Nana, may naliwang pinay! Wala ko na isod. Ang hiyan ang mga putahan! Gahit lumabri. Di ko na ilan. Di ko na nilabas sa kuwan. Ani, nadaon sa Bagyo. Di ka kadaog. Sa Bagyo lagi na purtahan ginilaw na nadugmok. Mana siya kanangonan mo ka na may silibad to. Mo na ning gahi. Dapat bira bumi? Di kuwan. Dandang ni pabiragan sa wala nila ha. Diyan dandra. May Mamani be. Ito mo ka makubuha. Diyan may init pa naman na ito. Signal ka, bubuha. Ini ka pa. Nay, alas 8 dyan ay paim na sa Liana o paracetamol. Sorry guys, kalimot mo ko na buwan bulag-bulag. Di ko makaipok di ay pasensya na magsagas ako. Uy, ko kasadya. Nakalimot ko ara po nang laroy-laroy na ko dari. Di ko sadya. Nakalimot man ko oy pasensya na mo guys pasaylo ako ninyo. Tujo ah. A few moments later. Demis kadhe kami sundoy kay nagbuha mis mga kwarta pitong gipadadas ni Agi katong pagka 17 gipada. Wa man to makuha na nakapamaylo ra man ko moy ang gitapak karon pa na nakuha. Madyo galing kay nakapamaylo ta kay wa di nakapalit atong mga ayuda karon di amis kandi hay kanang snack sa amidari manok dia palit big fried chicken ba nami man gasa ka ng wings ang ganahan di mo kumaay glain kay mura mag ngilaran ko mo ko anog baga kadug unod ba lami man tong wings kay napay bugag-bugag ba nam kunus bugag ag lasa karon mo uli ra pud mig Alicia ja nag-upload pa man ko di mo naga lingkod-lingkod sa amidari dapis karsada palandong-landong sa kay kusog kadug signal dari sa smart ja guys nalipay ko karon kay tanawa. Kita mo galamdag naglangit, init na. Basta ika 4 kuno January ug mo init na kuno na init na kuno nato og tinuod ba nang mga kuan sa mga katigwangan nga init na kuno inig ka sunod-sunod adlaw basta mo init kuno og January 4. Pagkalaban ako hinahinis mga labunon na nga stock si Undoy ang naghanap pa ni labunon. Kumusta labunon din Undoy? Katawa na lang. Isi na raman kay grabe labunon pa mo gagabundok-bundok agagi murag Mount Everest. Uy guys, mag-update tayo po rin doon sa ating kuan dari sitwasyon dari sa Bohol. Tinaw na gatang gasolinahan, wa na kaadyo mga pila na duha tulo nga na narabdi para das naging nga kilometro ag pila sumurag na feel na nga nagasugod-sugod nagbangon. Unsa bang mga lungsod duwiro hag na balin siya padung didto naa na sila kurente mo nga murag na feel na po na nga murag kami nagadani isunod. Gamay ram gud pag damage dito pag bagyo ang mga magkag damage murag mauwawahi pag po nag-repair pero at least na anay mga anay progress makita na sa abang lungsod nga hinay na sila bangon ag isda mo wa pa siguro na nagat awa man si makapanagat des ni Agi kay 1 week man jud kutong uwan katong mga ni Agi pagka 17 18 19 so sibis bangkod Bohol na mo nang tikayhang Bohol ay grabe man tong mahal gasolina karon ning balik ni just normal kay nang nakup nag mga taga diti ay dari na nagipang ag pulis na nagipang warningan. Maglisid kog hilwas kay gipig-utan ko ilong murang nay mo babag dari ang tilaw kan istorya na. Dan ako subay guys pagabot na ara ng kaon kay may saging dia. Duha lang gani nabilin pinuwakan ko ng tira dos mo to kay nangahoy si Jan kay ko saging na leko di. Kadag saging pa ko lagi dengan nila kakagad ko natek-an ko buwan. Dari kay magiparisag buwan. Lamon-lamon lego kay kutasan ako. Kaon ko kog fried chicken mura ko gibitog kay naghana kay pangaon ron gi. Gusto na gang tiyan. Nabukgan ko dari naging na yan ipakaot na si Rin. Karon guys, mangita na po kog bugas para na napoy maputos. Kay arong makahatag pagyapon tantos mga luoy. Daghan naman si luoy rong mga panahon na. Luoy na jud na sila daan. Anda giagian pagbagyo ning samot taga sa kaluoy kay nagaba kay nang pag ilang mga basak. Daghanan na naho tag 5 na ka kilo.
Kay arong dugay mahurot. Nay ang goal karon makakita anta kog begas ba kay nanginihit tug begas kay pang kumpra pus mga lain. Pero unta makakita ako karong palis ug ugma kay arong maka continue na patag panghatag. Naligo ko. Pero arga pang gibalik ang sanina. Kaya wala man lagi kasuot kay pagkalabaw. Niiwan ganina abi ko muuwan na pud ba ganay kay nahilis sa pagdagom. Padung dai ko karon sa baryo hol kay nagitudong kapitan. Mag-update pug ko sa mga scene og na panday na ba nataod na ba didtos. Mga kaigsuonan na sa city ko. Ang baha. Unsa mag napo ko itujo ni kay gani nagidum ko sa Tagalturas, magpakaon ng Tagalturas karong Biyernes. Dari sa maang barangay hall unja. Ako makikoordinate sa kapitan. Kay ako may lang giduo kay ako may nailhan nila. Init kaso guys, nalipay po ko kay init na bahalag maitim lagi ko. Sugal ko, basta kay di naman magsiguan kay og maguwan. Maluoy ko sa tang mga kasilinganan nga wa pa naka-repair sa mga bahay kay palagi nihit palagi sinja. Naisin kuno karon guys, ag kinanipisan kinintos na kuno. Nga 200 ra man na sa una so maglisod jud mga tawag repair kay mahal-mahal na. Gaduda kog bag kay na dari power bank charger nga nara bitong di ko makawa kay limtanan gadyo ko. Uga sa na mabutang mabilin jud mo nang ang mga gamit bahala magkagubot na basta nasud sang bag di na mawa. So mao ni sitwasyon na mo guys pag humagbagjo, mag-charge me, ingani nagpurma kay kinsa tong na generator adto pa mi kaluklok kay wa mo makapalit og generator kay rang mahal naman di mo tag-afford kay tag 20-30 mil man. So ingani kinahanglan nimo ang bantajan kay di ra ba pud ka maka bantay sa uban, nara ba uban kilag kamot madyo tep-tepan. Mga alam mag-cellphone. Dada ko karon sa barangay hall na mo kay na may pa-charge dari tag 15 lagi pod. Pero bintaha kay guban 30 man. Tipid ko 15 pesos ug adto ko lungsod tag 30 dito. Good morning guys. January 5 na karon. Happy birthday sa tanan nga birthday karon. Wa na ko maka-vlog hapon kay isa ka palisan mi dito sa barangay hall naki-charge. Niadto ko alas 2 na uli may alas 6 sa hapon. Liliman ka. Ang kay di man pwede og di nimo bantasan kay insa gini balik nimo wa na dahig mo cellphone kay daghan nagtawo. Unsa ka punit-puniton lang mo putong mga cellphone kay pang charge dadto. Entonces agang cellphone importante ra ba ni kay mao ra ba ni ato ang sumpay ra ba ni sa ato ang pangkaon. Mo nga dadto na lamang ko paggasto ko huwat ko dari kay public manggudto nga chargeanan. Kana bang sa barangay ba ja 15 re bayad. Ja wa pus undoy gahapon kay gapis lang pud mo nang wa ko kadto sa mo adjang chargeanan kay naa man sa igagaw nga nagpa-charge dadto. Ja pwede ra na maibilin-bilin kay ila man jang bantajan dadto. Ja gamay ra pud og magi-charge adto sa mong barangay kay halos tanang tawo sa among baryo. Medyo nalungkot ko ba kay pagtanaw na dari sa hanggar din aragad sing luod naman jud gaadyo. Ada mura man ko sakitan sa hanggar din kay kuan manggod. Arlami amagud ni so apas udit tanaw ra man na nawa na magahang mga sili dana. Agang sili ug naa man gali na bili ingani nagpurma. Ja daghan gud tug bunga, wag gud to na harbisa kay ang na anak ako mag-harvest og daghan na sila jig bunga baka nang magdengan-dengan na ba kay rang daghan ako na yung harveston kay ipakita ko na paikag-ikag ninyo matang kay harvest mang udit kinis udit wag si batasan kawatan og utanon wa na gang utanon tanawa say do ka box ibabaw to kita mo nila orange ka to para nalimpong gagmadya kay nangadaot naman jud hinuumpod na arang paita ka adyo agang kamatis wa na ko kay baog haarag uban pod na tanawa ang dana mo daghang kamatisan ara man jud ang daghana. Patig mga usok na diya, wala na nabilin usok, gamay na tulo na laman na nagbarag, kagi pang daang udit, kawatan is udit ugutan na. Pero hana laman na may iban gihapon nga naapada na, dya nang matay, lagi hana laman ng panglaruton. Nagsugod ko og bagong gardin. Nagsugod ta og bag-o sa 2022. Kay, insaan taman nga, waman tayo mahiwo, ag nagpabilin ra guys, ag nakasurvive ra guys, agang carrots. Basta ka na carrots na, pangitaan ni Jog haa. Kana, carrots na. Ada basta kay naay carrots dana wa na entonces ni udit di man udit kadaog ni carrots kay lamba dani nga na carrots lamba dani dang uno dana agang sili nasakitan jud ko sili karang lami ara bito kilawon sakit jugang daghan nagtanaw kay pagkaugma pagkaman udit ni ari man jud ko ari sira pam ni anhiun kay napuno man ni sila nagbatas diha mga lubi mga jimilina nga banggi kay kanang jimilina na may lubi dana usang naputod dari pagkatunong ari sira pa kaadyo sa matong pag-ari na dari muragi kusig ang kasing-kasing kay kung mag-expect nga to kakusgon kay sa una nakasuway may signal number 3 kuan man di man pud nga to kakusgon pero wa sa job siguro butos pag-asa kay diha ra po sila ning announce og super typhoon nga mao na tong adlaw wa jud miingog naka prepare jud tama nagamurang pagtuo igo orang kusuga kanang madara grabe man di ay panuway man ding dapo so karon guys ug mainit ron sa job pa man na
Alas 7 pa. Inig mo init ron, dyan mo magamay, kay ni uwan man gabi Di day tinuod tong giingan og palinitang Abril, nung giingang tatay nga og mo init og 4 sa January, init na natin buok. Di ay, ang uwan man gabi ang lamiagang tog, kay bugnaw. Agang kalisdan og batog na rin karong way kurente, kay grabing alimuta. Diya aglamok, hagyang aglamok, oy, kuwang na laman dyan, kibkibon ka gulit. Og mainit ti guys. Maguna ko dani, aning kuaning palamian na pa kay magtanim ko og bag-o. Sakit taga po kang dughan, oy, kay ara ko nang tinuwad-tuwad ani, grabe guning labunga. Sawa pa ni na panam ni, grabe kugon na ni arang pagakan ng arajing labunga, kaso sa nga tanan ba, nga mura jag di maagi ag tao. Diya, ara guna daning paningkamo to jagi. Wasak-wasak karang udit, kinis udit. Kitan gani kana adit. Laksiun na imo tuyok. Kabatasan. Kawatan kag utanon imo pa jung gigubag mga bay. Pamahaw na mo guys, lamay kadyo. Piplop buwad. Utan niluto ni Mama Jijin. Mau ta guys. Tani jo. Wow. Napoy bahaw nga fried chicken dana gapon gikan sa kandihay. Sa paing na, lami man pag paing fried chicken jan. Gwapo man pud ngano nang hilabot pagkag di mo hang paso. Mamaningan reverse. Ikaw pud nang hilabot pagkag di mo wa kay batasan. Gabay-gabay na. Wa baylo-baylo na way batasan daga gari-gahe. Mga batasan. Mga antanin jo guys. Ngani-ngani ram na guys, pero sus arang lami ani matilawan din mo kaning klasehas buwad di basta-basta in-order pa ni ka Spain. Lami ka jo. Mahalit na. Ha? Arang lami ani no? O panahalin o panangaon. Way nangaon kay ngano, gitipid-tipid kay ka Spain. Wani nangaon kay kuan man, sayang mag-ahudton. Pero sa tinod gipuan na. Buwan. Gipuan na sa buwad sa kabuan. Taguhan na 2 kilo. 400 kilo. Huy, nabuang na di na ta mga agbuwad ani. Nabuang na, mapalit na laman tag karning babod mauhon kay tag 380 ra, 320. Tipid mo ni tapos sa subuhan. Dugang pa na mahulot. Di jid pod agbuwad, di jid pod buwad mo expire sa atong panglasa no. Mangita jud atong baba. May buwan niya saging. Hapapay saging wa na dahon na raman. Hapulas. Lami man pag diluto nga tijijin nga kubasa agahapon pinalit tag 40 kilo inton po kubasa na sustabangan. Grabe pang mahala. Bitang daw ni sa linya. Ano pa na 20 pesos una. Hala, mga ansat na ninyo guys kay kutas na. Na, istorya ko nahutdan akong suwa. Kaansa ko. Nag-Bible study mi guys, tanaw ninyo iring anja, yawaan lagi ning iring. Ang kahayag. Mahimo ang mga kahayag tahawan sa langit aron sa pagbulag sa adlaw gikan sa gabi ug himua sila nga ilang himua sa ilang himua nga alang. Nag-Bible study mo gud mi ganina guys. Ja, humana may mystery. Nanay na pug si tatay. By the way guys, hara day mong sharean sa hang toothpaste nga gigamit. Di ba hang ipon ko naman hang ipon, kuha naman ni. Tawag na ni veneers naman ni. Mao ni resita ni doc na nga i-toothpaste na ganing Colgate Optic White kay aro bitong di si mamansa. Kay kuha man da superior stains removal kasi minsan mo tanggal og mansa. Daragang seeds guys para natay seedlings pohon. Ahana ni sang ibulibod ron. Anja ko pa man kaadjong init mga anjang hapon ako mag-andam dadtong juta kay arong ini katubo dari at na pangitanan dadto. Mga gusok o gitakpan niya ang unod sa dapit nini. Ug ang gusok nga gikuha ni Yuba idalan siya ngadto sa lalaki. Ug ingon si Adan kini mao karon ang bukog sa akong mga bukog ug unod sa akong unod. Siya paganganlan ug paganganlan nga babay kay gikuha siya gikan sa lalaki. Tungod niini ang lalaki magabiya sa iyang amahan ug sa iyang inahan ug muipon siya sa iyang asawa. Ug sila may mga usa ka unod. Sa bunga. Hoy, sa! Tingnan mo din. Basket, ha? Sige. Ano nga iring nga din? Hilok sa basket. Ano nga magbuwad? Bali sa garden, asa na butang grabe iring. Sige, sige. Madami na rin ha. Doon kinansang na lang. Dan ako di akong kamatos pintana kadto-beto ni. Ano man ako nang nakasunod sa basket day. Ang buwad ditong to sa kuno na may mga itlog lang ng minuto o kanay. Nakuha si ring. Ang basa ka buwad kani sa maa, ihog man jag lutsuan jud pati dito mo din ang iringan di manong kabay. Pang ring ha. Kana ato. Tarang to ni basa no ma, imo ko dali. Ay. Kay
himbaluan sa Dios nga sa adlaw nga kamo mukaon niini ug sa nakita ilo lagi day. Ug sa nakita sa babay nga ang kahoy maayo Sidling ko, Nay. kanon ha Magsidling. kanon og mga Magkuhan ko sa mga seeds dari magbulibod ko kay sayang ag time para sunod adlaw mutubo na ni siya matanam na naho labog napay basa ang juta pud siguro sunod adlaw. Kiri. Ya. Gumig gas ang dagan na. Wupo! Hoy! Ang buwang na. Ang bugan. Ini pa ni may bidugha na ni puspus ba kini? Naliki man is pagbagjo pero di ra ni. Kuha ni natong dagke. Di jamo angay dagke di sila ka tubo. Karon guys, man atong itanom. Sili. Sili maghihapon ni, sili. Kani mo ni sili hang giingon ninyo mo na yang gitanam datos babaw. Daghan magud ni. Ada pa koy pitsay. Taong dapat po koy karabantos. Sunod na ni. Sili sa ta. Kuan ra ni napuo ra buti ni ka. Liso. Magkuha sa kog tubig guys kay kung ibubo na na. Kani i-keep sa nina kay lahi mapud ni si jag variants. Omicron man ni Omicron. Kari Delta. Tungo wa jud gali kini aga sa tubig. Pero kuan lagi pud lubog-lubog. Ibubo. Okay na to si Ja guys. Ato na itong pabuton diyang mutubo to si Ja kay arong ato na pang i-bagging Ja. Ay pa po di transfer na to. Balik tas uno. Kaya yan saan naman?